diri sa kanto, gas ko pirmi sa feed. Pero lahi jud kung ikaw ang makita sa akong screen. Maglista, pwede ba? Ikaw ug ako sa kamera. Ayaw na gulaw-ulaw, tutol diri. Sayaw lang ta hangtod mahurot ang oras. Maglista, pwede ba? Ikaw akong trending karon nga adlaw. Kung musabay ka, di ko nabiyaan ni maglista. Maglista, pwede ba? Ingon ka chill ako diye, pero tanaw ni mo sige balik-balik. Pagpaduol, ayaw kahadlok. Ikaw akong paboritong clip. Maglista, pwede ba? Ikaw ug ako na sa kamera. Ayaw na gulaw-ulaw, tuol diri. Sayaw lang ta hangtod mahurot ang oras. Maglista, pwede ba? Ikaw akong trending karon nga adlaw. Kung musabay ka, di ko nabiyaan ni maglista. Maglista, pwede ba? Screenshot sa akong huna-huna, ikaw ra jud ang makita. Kung mo ingon ka, sige na. Play na nato ni karon na. Maglista, pwede ba? Ikaw ug ako na sa kamera. Ayaw na gulaw-ulaw, tutol diri. Sayaw lang ta hangtod mahurot ang oras. Maglista, pwede ba? Ikaw akong trending karon nga adlaw. Kung masabay ka, di ko nabiyaan ni maglista. Maglista, pwede ba? Abi na kog amiga, kita sa eskwela. Ngano karon ga-block ka sa social media. Wala ko kasabot ang akong dughan galagot. Nganong nakalok imong profile, dili na bagyod kung imong ma-smile. Nganong nakalok imong profile, dili na bagyod kung imong ma-smile. Akong gichat kagabi, wala ka ni reply. Sinra akong message, unsa bagyud akong sala. Kaniya to permita maguban, karon mura ka dili na kaila. Unsa bagyud ang nahitabo, gusto ko lang unta mahibalo. Nganong nakal